A day in my life nga niuli sa probinsya nga nagkudkod. For today video day. So mao na ning nahitabo nagkudkod kay gusto mo kaon og naay gata. Huy dugayan na jud ani nga video karon pa nako naukayan sa kabisi ni nang bandin. So man na guys, pag human ako kudkod ay nanguha ko og sili nga dili nako tanom ni Mama Liling. Daghanag bunga tan-awa ra gud do. Mura rag wala no, pero tan-awa lilia sa ilaw. Perting daghana. Ningon lang si Mama Liling nga sige pangwaan ang mga sili diha dalha dito sa Cebu. Kay perting mahala dito sa kilo ani. O mo na sige ko panglili. Wa lang jud nako naukab pa ang kana ganing mga dahon o dahon man sa ampalaya ang nakatabon. Duoy kayo ang sili gitabunan. Mura bag ay ambot looya jud sa sili. I-fast forward na to kay nagsige na ta panguha. O dara akong nakuha. Perting daghana no, pero naa pa na sa ilaw. Mo na guys. O nagling higda-higda lang si Unis diha. Oy, time pa di ay ni katong niuli imig bantayan nga kuyog ang auntie ni Renner. O, ako gipakitaan Mama Liling ang akong napupo nga sili. Nakapupo na kong sili ha. Ibutas ini niya. Ta. Da naman hinog butas. Sana ka nibutas. Pabutason ako ni Mama Liling kay madlok siya madaot akong legs nga gagmay. Dili ko magbutas oy anad baya ta mura tag dili taga-bukid nga sa una nga atong tiili kay sa yuta para itanom ang mais. Ambot lang sadto sa una nga panahon oy. Sayon raman kaayo unya la pamang itong sang mga hormigas pero wa man namurot. Karon ay himis lang gyapon. Ay sana all himis. Wala ka na lagi ning duha ka boots. Ha? Nanglakat ng duha ka buts ma. Hay silam kadto. Ma, hay silam kadto. Saging. Ato saging. Ano na? Oh, hay naman to. Ang buo. Mutod kita sa kamunggay. Potdo na ako ha. Baka uli ganit ay unsay atong hunahunahon buhaton dayon nato kay paspas ra kaayo ang time. Ayo pa ni sa bunta guys. O nagunahon ako nga mamutol ta. Gibalikan ako ang akong gitpang pupo nga mga sili na pa jud ay gagmay o. Tanawa. O daghan kay nigtanom si Mama Liling. Naungot ko diring dapita. Madayon baka kog lakaw adto plano nako potlon tong kamunggay. Madayon ta sa atong plano kay nagdara batag buo nga perting hayita. Kagmay pa man ang limonsito ma. Ambot lang. Oh, morning limonsito ni Mama Liling. Ako na sa ni pangwaon unya. Ambot maka video baka ako. Kay pangitaunon pa man to ang video nga akong gi kuan eh. O kani mo ni ang lemon nga dagko. Dagko ni siya. Hay man mo lemon. Hala namunga ng lemon oh. Yan ay manok mato ning dakpon ma. Ato dakpon ng manok. Ato dakpon ng manok. Nay manok dire. Dakpo na to kay mangutod man tag kamunggay, ipari sa kamunggay. Nagbutas sa si mama oh. Dali kay nakabutas ni Mang Liling oh. Ha? Kana oh apotlo na to kay dagang or kato. Na, abli ma. Dadoon ina nimo. Abli. Gamay, mag-utod lang kitag usa para igo lang utanon. Itong sikad-sikad ato to butang agutan. Ari anay. Usa lang ang hotdog. Di lang ko magda kay daghan ni kamunggay dito sa among farm. Mao man ni ang gikuan ni Judy to. Wa jud gikuan. Ah. Kupti ma. Magkuan ko. Ana lang. Tanawa imong gilaktan. Diri kupti. Ayaw dira kupti kay maalihan diri. Nalon lang sang sa lipak. Sama kani akong utdon. Ani? Tanawan tarong. Dagang dahon? Mm. Tanawa na oy, wa na sila na natumong diri. Pasingad to mina.
gamay pa kayo ni. Wala kuha, di na makuha. Andito, ilagi pa mali. Natumba, nangakid na ang kwan. Ang kamunggay. No? Natumba. Nakita ko anak mawa. Nakita ka ang ilok. Angay man ni pamutlan. Napatay. Awad to. Gigunitan. Ay naman na. Para ikaw. Ang naong. Dili, ok da tong usa. Ay, biraha. Ok da tong usa ka sa ngagin. Sugpa mga inay pamutumba. Pango ah. So ako pa kwaon. Di ako naman, di. Ha? Ako naman. Daghan ng bunga. Mao ni akong mama nga gwapa, naa sa bantayan nagpuyo usahay mo ari sa Cebu kay mingaon sa apo. Gwapa ni siya nga mama. Unya buotan pagyud. Unya naliwat ko, char. Ang akong mama nga magluha-luha kay mingaon sa anak. Pero ganahan mo uli sa bantayan, baw. Muna si Mama Liling. Kugihan kay sa nga tanan nga nagbutas. Oh. Sama? Mo nang among kamunggay nga daghan kay naghistory. Kung muli gani ang anak ay di jud na makalimtan ang kamunggay. Duaon jud na ang kamunggay. Mamutol, manguha. O dili lang kami manguha hasta ang silingan. Kamunggay ng bayan. Basta wa si Mama Liling ang tagiya silingan. Kay karon ang among nakuha perti mang daghana nga ang plano gamay ra man unta. Nya unsaon ka aning uban no? Dili ma problema guys, daghang maluto sa kamunggay. Utanan, himuong Diyos og uban pa. O na ang among lubi nituyo kay gipangwaan og dahon. Wala nami nakakaon og lubi. Sige baw, bye. Maura to guys.